MTB MLE Sinugbuanong Binisaya Module 1. Maayong adlaw kaninyo o karong adlaw atong subayon ang istorya ni Tata nga may uluhan nga ang mata ni Tata. Samtang magbasa ko sa atong sugilanon, mga bata, maminaw mo ha, aron makasabot sa atong istorya. Paminawa og tarong ang gibasa ni Teacher Joy. Nakasabot ba ta? Karon nakasabot na gyud mo sa angayan buhaton samtang magbasa si Teacher Joy. Pero adi serta magsugod mangutana sa tanak ko. Naunsa ka ang mata ni Tata? No? Unsa ka ang nahitabo kaniya? Kay balo ka mo sa tubag? Karon nasayod na mo og unsay angayan buhaton samtang magbasa sa sugilanon si Teacher Joy. Pero adi serta magsugod mangutana sa ko. Naunsa kaha ang mata ni Tata? Unsa kaha ang nahitabo kaniya? Kay balo ba mo sa mga tubag? Karon ang atong uluhan sa atong sugilanon mao ang mata ni Tata. Kini nga sugilanon gisulat kini ni Nina Venenosa. Og ang iyahang gisulat nga istorya gihan-ay kini o giplasar ni Nini C. Del Rosario. Og ang mga hulagway nga inyong makita sa atong istorya gitibuho kini ni Joy A. Pilimer. Kaila ka kinsa si Joy? Sakto kaayo ang inyong teacher Joy. O kini nga mubo nga sugilanon ato kini gikuha sa atong MTB MLE Sinugbuanong Binisaya Teacher's Guide page 27 ikatulunga semana. Karon nahibalo na mo kung kinsay nagsulat sa atong istorya, kinsa pod ang nagdibuho o nagdrawing sa mga hulagway. O karon adiserta mo padayon ato usab hubaron o sabton ang ubang mga pulong nga medyo makalibog kanato sa sugilanon. Ang una natong hibawon mao ang napikot. So napikot o tan-awa ng hulagway nga naay aro ang iyang mata nakapiyong nga nahubag. So mao na siya'y napikot, nasingkit. Ang ikaduha nga pulong mao ang kalangas. Unsa kaning kalangas? Okay, ang laing pulong sa kalangas mao ang kasaba o saba. Alingog-ngog kaayo, no? So mao na siya ang duha ka pulong nga atong gihubad kay para makasabot gayud kita sa sugilanon. Karon, andam na ba mo maminaw sa atong sugilanon? Okay, magplastar na ug iandam ang kaugalingon nga maminaw. Balikon ako, maminaw og tarong. Karon ato nang sugdan og basa ang atong sugilanon nga nagulahan nga ang mata ni Tata. Adunay usa ka bata nga ginganlan og Tata. Nagpuyo siya sa barangay Taya. Usa ka buntag sa iyang pagmata, iyang nadunggan ang kalangas sa iyang silingan. Nidagan siya pagawas, padulong sa plaza nga walay limpyo ang mga mata. Oy, Tata! Tawag sa iyang mama. Milingi si Tata ug napakong sa lamisa. Ayay! Ayay! Syagit ni Tata. Giduol dayon siya sa iyang mama. Naunsa ka, Tata? Pangutana sa iyang mama. Sakit kayo ang akong mata.
tubag ni tata, dungan o trapo sa sinina sa iyang mata. Gitan-aw ni mama ang iyang mata. Hala ka, napikot naman ang imo mga mata. Sa sunod kani, mag-amping ka. Pahimangno ni mama. Karon human na gayud ang atong sugilanon nga may uluhan ang mata ni tata. Naminaw ba mong tarong? Okay, daghang kaayong salamat sa inyong pagpaminaw. Ug sa sunod na punta, maayong adlaw.